Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto si tagpuan sa kalagog espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, viewers, fellow believers, og aniya sa kita ng atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, di ta maglangan alang kanimo magtutuo. Gamita karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo. And for you unbeliever, gamita ka imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas aron ikaw maluwas o makasalmot na usab ikaw nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? So, it's presumed, andam na mo. Karon padayon ta. Ang atong uluhan, yung atong pagtulunan sa aton ang gisugdan, winner, mananaw. O aton ang ginayon kanimo nga, ang tanan, way pili, maitumba man siya, unsa ba iyang gender o unsa, edukado ba siya o dili, ang iyang economic status ba, iyang kultura unsa pa diha, he is savable. Anyone is savable. Mahimo nga maluwas. So, bisan lagi siya puti baron, itom baron, o kanang abuhon baron o unsa. Okay? So, wa gyoy ikabalibad si bisan kinsa, kaya ang tanan man may kagayunan nga maluwas. Everybody is savable. Akong balikon, ang Kolosas 3 nagkanayon sa English, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth. Pangita ang mga butang nga tuwa sa ibabaw, nga diin atua si Ginoong Kristo nagalingkod sa atong kapmot sa amahan. Election, pagpili, okay? Election mo kini ang pagpadayag sa pagkalabong makagagahom sa Dios, ug kini iyang gibuhat long before nga mitungha kining kalibutan o bisag unsa, anything, before anything existed. Ang Diyos nga mahan, iyang kabubuton, the best for you, alang kanimo magtotoo. Mo na iyang kabubuton, nga sangkapan kas tanang mga maayo, the best. Pangutana, nakaibaw na bandaan ang Diyos, kinsa ang mutuo kang Kristo o kinsa kantong musalikway? Yes, naibaw na siya tungod sa iyang pagka-omnisciente. Ang Diyos labaw nga makagagahom o unsa, labaw nga nasayod sa tanan, even in eternity past pa. 1 Timoteo 2:4 siya gisulti, who will have all men to be saved and to come into the knowledge of the truth. Ang tanan, unta, mo nang atong gamito ng pulong unta, kaya nga naman, doon na may kabubuto ng tao. May mo siya kanang magpaluwas, may mo pugdi. You see? Apan ang tanan nga mga magtutuo, tanan nga mga believers, elected, pinili. Diya sa Episo 1:4. Okay? Okay, balik tayo sa Kolosas 3:12. Put on therefore
as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Ang eleksyon, mautong akong giingon nimo di padugay. Ingnon ta pagpadayag kini sa kabubuton sa Dios alang kanato ever since we were elected. So, mao na ang Ebiso 1:4 nagkanayon according as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. Verse 5, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will. Abi nimo, ang hinungdan ngano nga daghang mga tao ang kanang masuko sa Biblia, they hate the Bible, mao ni ang hinungdan sa diha nga ang pulong sa Dios moingon nga kitang tanan mga makasasala and our failures and weaknesses ibutyag, revealed or exposed, mao na masuko sila sa Biblia. Now, ang mga tao ko di man buot nga makumbiktar sila o ma-expose sila sa Biblia. Now, inumdum kapag niya itong bahin o computer, ROM chip o PROM chip. Ang ROM chip, read-only memory, dili ni usab, cannot be changed. Apan ang PROM chip, dili gihapon ni mo usab, apan mahimo ni i-program kay kinigod nga PROM chip. Ana diha ang mga record sa matag kinabuhis matag tao. You see, records of every person's life. Diha sa PROM chip. Now, naapoy gitawag na to og divine decrees. Kining divine decrees, mao ni ang kahingpitan o inunta sum total sa plano sa Dios alang sa kaliwatan sa tao. Now, ang tanan nga mga huna-huna, mga desisyon, mga binuhatan, nahibawan sa Dios. Ang tanang tao nga ilang mga huna-huna, mga desisyon, aksyon, nahibawan sa Dios. O ang Dios nagatugot nining tanan as time goes in history. Now, gitugutan ni sa Dios in relation sa atong hisgutan ng angelic conflict o spiritual warfare. Now, apan inumdumi nga ang Dios hingpit gyud siyang nasayod sa niining lagitong mga una-una, mga desisyon, mga aksyon, etc. Naibahuan na lagi di sa Dios. Man is the only one nga mao'y mutuwag, may tulubagon ba, accountable, responsible sa tanan nga iyang himuong mga desisyon. Now, wag yo'y bisag usa ang mabasol sa imong mga kapakyasan o sa imong pagkapildiro. Gawas ni mura, except you yourself. So, I hope nga nakatulan na nimo that early in life. Okay? So, kini ko mga pildiro, losers ba? Ilang gipili nga mahimo sa pildiro. Tungod kay wa man sila lamag. Wala lamag sa unsa. Wala lamag sa kamaturan. Mga estupido ni sila. Mga gahiyo. Now, apan ang mga mananaog, the winners, yung mga ni atong uluhan sa atong tunanan, winners, mipili sila to be winners.
tungod kay they are wise. See? May utok ni sila. Wise of what? Wise of truth. Muna nga sila nahimong mga mananaog. Busa, kini, naragis pagpili sa tao. It's a matter of choice. Imong tinuyuan sa buot, managingon sa mga katiwangan. So, di ba din tungkol sa 3:12? So as those who have been chosen, eklektos. Kining eklektos, adjective ni Griego nga pulong. O kining eklektos, may kalabutan kini sa atong kaluwasan. It has to do with our salvation. So, election, human sa kaluwasan, ang magtutuo, adunay katluag siyam ka mga butang. He has 39 things. O, doon na siya iyang kaugalingong palasyo. O, sangkapan pa siya sa Diyos, na lapo ka mga paagis pagsulbal o mga suliran o uban pa. Now, mauni nakapa-elected niya. These have made a believer elected. Now, unsa katutong predestination? Ang predestination provides angay-angay nga pribilehiyo o angay-angay nga oportunidad. So, predestination provides equal privilege and equal opportunity. Ang Diyos nagasangkap sa tanan nga mga espirituhanong kasangkapan, spiritual assets. Aron, sa ingon niya na ang magtutuo makatuman sa plano sa Diyos sa iyang kinabuhi. You see? Kaya di siya sangkapan ni mga spiritual assets, dili siya makatuman sa plano sa Diyos iyang kinabuhi. No na, isangkapan sa Diyos ang magtutuo. Now, Ephesians 4:1, wherewith ye are called. Called na po niya. Eleksyon niya po na. Now, ato tas mga invisible assets. Okay? Mga butang ning di magkita. 4 categories. Doon ay 4 ka mga kategorya. Ang naguna nini primary, ikadua secondary, ikatulo personal assets, o gay kaupat indwelling pagpuyo sa balaang Trinidad, indwelling of the Godhead. So, ang unang kategorya, primary, appeal ni ini or under this is escrow o computer assets. Katungingon akong RAM chip o PRAM chip. Read-only memory o programmable read-only memory. Ikaduha, nga kategorya, secondary. O ubos ni morning volitional assets o experiential assets. Ikatulo, nga kategorya, personal assets. So, kini, ubos ni maong spiritual gifts. Okay? Spiritual gifts, mga gasa nga espirituhanon. Ikaupat, indwelling of the Godhead. Now, Colossians 3:12 again, put on therefore as the elect, chosen, eklektos of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. O ayaw usab kalimti katong tulo ka R. The 3 R's, reception, retention, and recall sa pulong sa Dios. Now, kining eleksyon o predestination tuod, magkuyog ni sila kanunay. They always go together. Now, Episyo 4:1 na pod, I therefore, the prisoner of the Lord, si Pablo ni, beseech you that ye walk worthy of the vocation wherewith ye are called. Nanana po na.
called. Eklektos, set apart. Now, kadto lamang mihimog desisyon sa pagtuo kang Kristo ingon nga manluwas, maura ni sila ang elected. Diba nila? Those who are elected are those who believed in Christ as their Lord and Savior. Sila ra. Now, being elected, magabukas ni sa pultahan sa tremendous opportunity nga ikaw mahimong mananaw spiritually. Ano gitawag og predestination. Okay? Kini kong predestined. Sa Grigong pulong is pro-oritzo. Pro-oritzo. Ang sabot, to come to a decision beforehand. Predestination. Provision ni sa Dios. Alang kanimo magtutuo. Dito pa sa eternidad nga milabay. For the purpose nga imong matuman ang plano sa Dios dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2. So, in Hebrews 11:6, without faith, it is impossible to please God. Imposible sa pagpahimuot sa Diyos kung wala kay pagtuo. Now, timan nga kita mga magtutuo, doon na tayo kanang angay-angay, equal privilege, angay-angay nga oportunidad kay kayunan nga makabuot na to ang espiritu anong paghamtong. Yes. Wala exempted, kitang tanan. Equal privilege and equal opportunity to fulfill or to reach spiritual maturity. So, Ephesians 1:4, according as He hath chosen, nanapod, eklektos na pod. He has chosen us in Him before the foundation of the world that we should, etc., etc. So, ang Diyos nasayod sa tanan gyud nga atong gihimong desisyon or unsa atong gibuhat, we change, etc. He knows everything. Nasayod siya kinsa mo tuo ni Kristo. Nasayod po siya kinsa po mo salikway kang Ginoong Kristo. Ang iyang pagka-omnisyente nasayod unsay may tabo sa imong kinabuhi. Mao na kita nimo unsa ka gamhanan gyud sa Dios. He holds our individual life. Siya ay nagagunit. Apan di man ini, He never controls our volition. Dili. Di gyud siya mutandog sa atong kaugalingong kabubuton. Dili na siya Diyos kung mutandog siya niya na. Kaya that is a violation na sa iyang karakter, iyang attribute. So, ang tanan, nasud ni, ang tanan nasud na diya sa divine decrees sa Diyos. Ang tanan gisangkap sa Diyos nga unsay gikinahanglan sa maong magtotoo. God provides all that a believer needs in life. Mo nangawag yu kay kuwang hingpit na tanan ang pagsangkap sa Diyos kanimo. Walang kang kamgo kay wamang kay alamag sa unsa kamatuoran kay negatibo ka man. Mo na ikaw ra po'y mabasol niya na. You see? Now, kini nga itong ipangisugutan ko, bahin is pagkamananaog. Okay? Now, Colossians 3:12 na po, so as those who have been chosen, eklektos sa Grigo. Now, kini may kilabutan sa kaluwasan. This has to do with our salvation. So, ayaw na nakalimti kaning elected and predestined. So, Ephesians 1:11, in Him we were also chosen,
having been predestined according to the plan of Him who works out everything in conformity with the purpose of His will. Ato ni padayon ugma. So ayaw sipyat sa pagsunod ni ini atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios. Bala na mo nga Dios, salamat ni ining grasya nga among gipahimuslan ning adlaw. Salamat ning matamis gayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Dada kami pagmalik ugma din niya ron kami makapadayon. Nini nga mga adlaw nga pagpakaon sa among kalag sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.